Deuteronomio 17. Ayaw kamo paghalad sa Ginoo nga inyong Dios og baka o karniro nga may tatsa kay dili siya gusto niini. Kung sa inyong lungsod may makasala sa Ginoo nga inyong Dios o maglapas sa kasabutan pinaagi sa pagsimba sa laing mga Diyos o sa adlaw o sa bulan o sa mga bituon, kinahanglan nga inyong kining susihon pag-ayo. Kung tinuod nga nahimo ang maong ngilad nga butang sa Israel, dad-an ninyo sa gawas sa lungsod ang maong tawo o batuan ninyo siya hangtod mamatay. Mahimong patyon ang tawo human, kapamatud-i nga sad-an siya, pinaagi sa duha o tulo ka saksi apan dili siya mahimong patyon kung usaray mo saksi bato kaniya. Ang mga saksi maoy muuna pagbato kaniya ug unya mosunod ang tibuok lungsod. Kinahanglan nga wag tangon ninyo ang dautan gikan sa inyong lungsod. Kung may kaso nga lisod hukman sa maghuhukom sa usa ka lungsod, sama pananglit sa kaso nga may kalabutan sa pagpatay o sa pagparegla o sa katungod sa usa ka lumulupyo pangangadto kamo sa dapit nga ampuanan nga pilion sa Ginoo nga inyong Dios. Pangadto kamo sa kaparian sa banay ni Levi ug sa maghuhukom nga atoa didto ug adto kamo magpakisayod kanila. Sutihan kamo nila sa ilang hukom ug tumana ninyo ang ilang isulti. Buhata gayud ang tanan nilang ipabuhat kaninyo ug ang ilang hukom. Kinsa katong dili motuman sa maghuhukom o sa pari nga atoa didto, kinahanglang patyon. Kinahanglang limpyuhan ninyo ang Israel sa dautan. Inig kabalita sa tanan bahin ini, mga hadlok sila o dili na gayud muusab sa pagsupil. Inig abot ninyo sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, panag-iyaha ninyo kini ug puyo kamo didto. Unya inigpili na ninyo hari aron mangulo kaninyo sama sa gibuhat sa tanang nasod nga kasikbit ninyo. Kinahanglan nga mao'y inyong piliong hari ang tawo nga pilion sa Ginoo. Kinahanglan nga ang inyong pilion inyo rang kadugo. Ayaw gayud kamo pagpili og dili Israelita. Kinahanglan nga dili niya dugangan ang iyang mga kabayo o magsugo siyag mga Israelita sa pagbalik sa Ehipto aron pagpalit og mga kabayo kay gipasidad-an na kamo sa Ginoo nga dili na gayud mobalik didto. Kinahanglan nga dili siya mga sawag daghan aron dili mahimong dautan ang iyang panghuna-una. Kinahanglan nga dili siya magbaton og daghang salapi o bulawan. Inighari na niya, kinahanglan nga aduna siya kopya sa balaod sa Dios nga gihuptan sa mga pari. Magpabilin kini kaniya aron iya kining basahon sa tibok niyang kinabuhi aron makakaton siya pagmahal sa Ginoo o pagtuman sa tanang gimbutan sa maong balaod. Sa iyang pagtuman ini dili niya isipon nga labaw siya sa iyang kadugo nga Israelita ug dili niya lapason ang balaod sa bisan unsang paagi. Kung tumanon niya kini, siya ug ang iyang mga kaliwat muhari gayud og dugay sa Israel.